Nahanay na sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang mga lakang unsaon pagpatuman sa 14 ka adlaw nga ipaubo sa quarantine ang mga pasahero nga gikan sa mga nasod nga gihugpaan sa 2019 novel coronavirus. Si Chelo Valiana sa report. Sa miaging Biyernes sa hapon, nakiktigom si Mayor Samsam Gulyas sa milangkob sa Disaster Risk Reduction and Management Council. Aron ayon ang mga lakang batok sa pagkatap sa 2019 novel coronavirus. Mitambong usab ang tagduma sa Talisay City District Hospital. Usa sa ilang gituki ang pagpahiluna unya sa mga pasahero nga ipaubo sa 14 ka adlaw nga quarantine. Usa sa giandam sa kagamhanan ang Talisay City District Hospital. So they talked to us what they needed. We provided tents to them sa modo to ilang area na asa i-hold if ever naa. Hinuon dili ilahos ang mga pasahero sa tambalanan apan sa usa ka holding area. Subay niini mihatag ang dakbayan sa Talisay o mga tent nga magsilbing holding area sa mga pasahero nga i-quarantine. Kay murag before mo adto ang mga pasyente adto sila sa holding area tan-awon kung unsay simptomas na nato ipangbutang sa saktong mga lugar. Kaganihang buntag, nakigtigom na usab ang mayor uban sa iyang mga department head. Sa ilang tigom, nasabutan nga mopalit og mga face mask nga nalakip na sa gahin sa Disaster Risk Reduction and Management Office nga iapod-apod unya sa Talisay City Health Office alang sa mga pasyente nga nanginahanglan niini. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bistak.